Bantay. Kwang, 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 kwang. Dear Lido Dago. Og Inday! Sek! Sek! Ah, ihian, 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 ah. Da, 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 da. Ah, nahimalay kang iring lagi, da. Sa kaminyoon doon naging sakripisyo dolanday. You sacrifice your marriage counsel. Proteksyonan imong di mabungkag ang imong pamilya. Harness the knight and shining armor of your family tree. Bisang nabunog na ang imong paghigugma, padayon gihapon ka. Your face is like ubi cake, ubi, ubi float. You still love your family. Itago na nako sa pangalang Amira, taga Hagonoy, Davao del Sur. Just call me Amira from a tired old man, Davao del Sur. Hagunoy. Hagunoy. Apan suka nakatrabaho din sa Davao ang akong banang si Elias. Yes. When my husband Elias work here in Davao City, Namuyo namin din sa may SIR Phase 1. I live in Sir Phase 1. So gikan og Hagonoy, gibalin mig SIR. Yes, from a tired old man going to Sir Phase 1. Sabi nila kwan dahil ka nang hagunoy dahil sabi nila hindi ko na lang sabi nila nang in English lang ang kwan dahil katawa mo si Mario bugal-bugal mo niya ang ginakawan. Lazy old man, lazy old man. Usa ka sikyo si Elias sa usa ka building dolanday. My husband Elias is L kwan security guard Labanera. HTL. Apan suka nakatrabaho siya na usab pod si Elias. But when work in a security guard, my husband, he's changed a lot. Og dinhi na nagsugod ang gap ng And this is the story start of my life. Og inini. And this is Ay tabo. Stop it. Ah, that's it. Pang, nanay mo pa ni hapon diha, Pang. Mo duty na day ka karon, Pang. Ay dili. Duha anak na baon ba kay mga abtag alas 12 gutmon ko. Hindi ko kalakaw sa akong pisto ba, sa akong poste basig. Puste mga mong bit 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 mga puste pa. Asa CQ ka na ka sa Davao lang Post na tagtrabaho. Ah, wala klaroha ba? Pusting ba pusting. Bayana ninyo. Duha Wala. anak na baon, sige gyaw-gyaw ya. Duhaan na lang ni Pang. Dako man kani nga baunan. Duhaan na lang ni. Kabalo Sa ka pikas ani kay kuan man ni kani nga tinapa niya sa pikas bula di. Ana. Ay five sa kayo na nimo Pang. Sugi ka, sugi, sugi ka mukaon pang sa gabi, mukaon ka. Magsabay pa itong kong karilibo nga si si Dombre kusog. Si Torindoy, sige na may katuog na. Sumbong na dyan mo na yung amo nga si Jerry Villegas. Upawan dyan mo, ana. Sige na. Manablang Sige. na siya mo po. Dumaan na lang lagi nakabaunanan kay atos tuloy hindi daga kusog mo tumakaw kanon. Kaya na ba lang yung mga kauban nga kasi Torindoy, kasi Dubrigi kay pagbusilangan ni mo git, ito dagas transmitter. Sina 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 di gyud pasudlo na namong sigagyo. Asang bata? Nak. Ah, lakaw na sa papa ha. Pila may yung pangayoon? Si dit. Kabalo mas pero Jis na. Dit karon. Wala walay di walay Jis papa. Ano lang oh. Mas pila man ni ba? Tingko. Ano? Bataan. Oo. Okay naman. Eh, nangatagak ko si Sir. Panitan na na. Salamat pa! Sige anak, bye-bye. Sige na, sleep na dito ha, para mutubo. Ayun sa pagkaon na ikuan na. Gabiin na, madawat na yung mga ipon. Mako na. Good night, Papa! Good night. Oh, pag-amping mo diri ha. Kay gabi ra ba Ikaw may kung mag-amping dito. Ikaw may mag-amping kay kuan. Lahi na ba na inyong darbawan ninyo kay delikado kayo na. Sige, sige na sige, manto na ko. Kasi pareha ka to nakita na ko sa TV nga si Kyo gilugag gilugag pistola sa kuan ha. Pagtuon Kanang mas paypay kuha. kanang mga rugby boy ha. Sa pagtuon sa kuha, magtinanga ko. Pareha tanong bandihan nga magtulog-tulog. Bitang oh. Sige na, manto na Kung ko. dadalan mo kag moskitero, dadalan pa nimo moskitero kay ay matulog jud ka klaro kay matulog jud ka. Ay, ginisig ka rin gari ha. Magdala. Dadalan mo yung moskitero kay ibutang-butan nimo si mga hidinidid si Montel para makatulog ka. Pinsa na nakilamok kay dito. Pwede magbukot og muskit samtang kabantay. Ano manto na ko? Sige na, oh. Kiss ko be. Ah, nagdali ko. Doy. Three. Ah, ako na yung puli. Ay, sa kayo na ni Maho pa sa speakers. Hoy! Ikaw. Ikaw na lang po gigilili niya ba? Hawa na! Ay, sumada ba? Nagusto mo ka na, nangawat ka niya. Tanawa ko nangawat ba? Tanawa ko nangawat. Tanawa ko nangawat ba? Hindi ay mo din magluya ka na kay kay mga borders day mo din no. Shh, naog niya. Makurintihan ka di ka na na. Asa ba ka? Relibo na ka, relibo na ka dyan. Kita ka na kasi bilyan ako. Mo na ni tirada ni mo bantog na ni magluya kay nagpuli na ako kay gikawatan naman din. Lay, gagawin. Ang pakawat naman ni kag kusog di ay. Kung mas buntag part ba, mga alas 5. Mas banwasin ang pader, ha? Eh, dito juga eh ka. Sina sina. Oh, nangyako na ka? Papalagi! Gutom tayo! Tunga lang tani akong baunanan no. Sir, wala kay laing baon. Kahapon, maura kay pasudahan na ba? Pero maura gyapon. Ay, may na lang gani gibaunan pa ko. Eh, kung asawa po di ba may Grabe, may... Ayun, kaya na ko tinaguan rin nga pizza, pizza, pizza. Ako naman kayo mga pizza, Derek. Kanya lang ako, ha. Di mo na lang, ay. So, ikaw nagpakaringga na po ka itong witwiw pa. Ay, sikaw na ng bulan, part. Tinapa, kabuhion ta na, part. Manay ka na. Agi, agi man itong mga batos pit rider eh. Pero kung di ba, Oh, ikaw na lipan ni hapon dira kay diri sa ako kay nasi isa na, isa na bayanan na. Si Karinga diha. Diyan mo. Asa man mo na doon? Diri ra mi bantay sa diha kadali. Kaon sa diha, diri ra mi sa likod. Part, out na biya ko, part. Niya, pabantayan pa ko ni mo diri. Taman manihapon ka dili. Ay, manihapon ako, manihapon ako. Oh, binli ko ha. Ah, di ba kayo kami bili na? Binli po ko, anak! Eh, eh, dali ko, dali ko. Asa man? Ikaw ba? Suya ka ha? Suya ka? Diskarte di kagimo di ay. Sige, sige, sige. Ang mga gayo, tabo niya. Pugkam dito jugay ka. Uy, dali na, pag-imingaw na rin ako nimo. Ikaw yun, yes ba? Eh, eh, Trix. Ikaw Trix ba? Puti na bugay na imong naong Trix. Siyempre, nagpagwapa yung kuhay kay Wani ko sa imo ayas. Paglakot sa ikaw ng tulindoy ay. Ay, ano naman po? Lain kay makatanaw sa ko, gupuan ako. Pwede, tawag sa guri, part. Tawag sa guri. Sige, sige, tog sa na. Nanay, nanay. Tita, uy. Sanday na ko na akong tailor sa kan ba da? Sa kaning nga kahoy ha. Dali na tama pa, hipi na ta, Tiwi. Ikaw ba? Hindi, hindi. Wala nang text, oh. Damay. Ang commander sa dila, natagda na. Dili. Ayaw pa. Ako'y kagilok. Ako'y kagilok. Ate, ate ka nagtulog na si Tulindoy. O, kasi ka man ang bigas mata lagi, ana. Sa dila na to, nalagi na. Ikaw ba? Hindi rin pa. Part, dali na niyo, part. Drive ko balabal, part. Lagi, lagi ka dahil lang kayo. Dili, Trix, tayo na, dili, Trix. Uy, yan, stay na na yung mga tagwardya niyo, mga tatag, mga tatag, tinta. Ano na magwapo kayo ng sutan din, bulan si Japon. Okay, payas ba? Nayay lang, yas. Dili, basta dili ka sa kuha perminti. Right, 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 siya sa baby. Pero to sa... Kuha sa na ako. Huwag mo na ko nag-ilis dahil, kuha dahil, uniform dahil. Alam niya, Bart. Sa buhay ganitawa na ni Lagot yung... Bart, suko, kas ko, Bart. Ako, Bart, kayo daw na tripad. Naman ito mga gamit din eh. Sama na, alam ka kuning ako. Ingnan ta ka nga iyo, isabit na yung medyas daw, ito yung baho ah. Nangasa nung isabit ko, ato, mino na Diaz Gate. Dali, di ato rin doyoy. Eh, langkot. Suya ka, suya ka. Kaya ka, kaya ka. Paalam niya. Ay, natagda na. Drink. Ayaw pa na. Ano ba maka-reply kami? Ha? Ano ba ka-reply kami ang itiksan sa kanako? Ayaw kong sapot-saputi buntag sa'yo, ha? Isa ba na sa puto na lang ang text ka, di ka ka-reply? Waro ba ko'y tulog? Ha? Ay, kung kayo, kumalo pa na po ka, kumalo ko ka ni duty ba? May kung ni duty ka, reply na ka na ako. Nag-duty ko. Ha? Wala na ko, di pwede magsigig cellphone-cellphone ito. Kasi di ba sila, may amo na, gabi man na. Iso. Ha, uban, magkikit-kit ka na-graduate ang ubang sikyo diha. Sige. Na ikaw noon, magsige na kag, kaya pag-text ako kung asa ka, kung naabot na ba ka, wala ka na-reply. Last na lang ng bakba ni mga, last na lang na. Ay, kung inaglas, ha? Sa malay, dahil asawa man ko nimo. Hindi ba ko pwede mga sa mga Hindi day? na magsige mag-text kay nagarubing na si Boss Leandro. Utro sa nimong Boss Leandro. Utro sa na. Garubing na sa niyang bike para di mahalata. Mo lang nga di mi pwede nga magtulog-tulog dito. Bukan, awa lang ha. Isumbong mo dyan ka na kasi mong amo ha. Awa lang. Awa lang. Gani nga ka. Gani nga ka ba? Asa ko ni pagsumbong, kuto-kuto sa gilid. Eh, pagod sa naong bi. Agay, ko kuto-kuto ako. Ano yung ko gisumbang? Hindi ka masakitan, dole. Dapat masakitan ka, ha? Agay! Ano yung kulata? What's wrong with you? Di ko gusto nga magingana ka, mag-imbestigar ka sa kagawa ko yung gibuhat-autan. Baka yung gibuhat-autan? Pariya naman ay mong amigo ni mo. Amigo. Amigo ni mo nga. Ay, ay, ay. Ano mo amo si Boss Leandro? Ayoko pa sa ngindi. Pawan na dyan ba? Isumbok na dyan mo ninyo. Ginapilikas. Sige. Ilog, ilog. Ilog. Ayoko ka na, ha? Giluhan ko ikaw. Giluhan ka lang ko. Okay. Gidugo man akong map. Hindi mo ko gilani. Sulod sa... Sulod dito! Sulod! Ako sulod ako! Let it go! Let it go! Aw! Sulod dito, Junjun! Ikaw, kani, diri, di ko gusto nga. Ayoko palaguta, ha? Sabot ka? Ayoko pa sa ngilig, kaya ako gibuhat-utan! Mabait ako bulan nung. Ay, sus Mario, sip daw sa manan mong naong dahil. Ikaw no, sa bulay mong naong. Daan na din mo na ni puro ganun. Gikulata ko sa kumbana nung. Oh, sa ko no. Ayaw! Okay, nagigulata. Pagkaway po ako ng imong bana. Gikulata ko iyang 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 ipakmak. Kung di nato na ipada ko pag ipapreso. Ayaw no, malukoy ko sa kumbana no, gagmay pa kay gamay pa kong anak no. Kung yato ka na sa kamag-anak. Bahala sa makaya lang no, sa makaya lang. Sa kuha ko ka din ko tingnan po sa kita. Narita gini mo na ko. Kaya nga kuha kumpul, kuha lang kumpul-kumpul ka tirada. Ano ko, wala na ko, luwi. Sa kuha pa ka di ka mabundok ka kung kumpanyon chef na lang niya ako. Di na ni kakaya kumpanyon chef na lang. Ang galing pagkasuhan ni papreso na. Ayaw no, di ko gusto, no, di ko gusto. Ang luwi lagi kay kong anak, gani ka kasabot, no, luwi kay kong anak. So, ay kung pasangili o sa mana, o sa Isa mana. man lang, I love you sa imong sa text niya. Isa man lang. Sa I love you, ano ba, ano ba? Tara na! Asa man lang. Wapa ka ka, I love you nako, nag I love you to nako nimo. Gawas diha. Dili ko gusto mamukaw ko. Tara ba? Ikaw, kasi naghatag mo katungod, nilabtan ako cellphone. Asawa mo ko, di ba? Kisa! Ayoko to. Ikaw, nagtanong ko ang cellphone. Gusto ko ka masakitan ka? Ha? Kisakita lang alin ko. Gusto ko masakitan, ha? Elias! Ayoko to. Ayoko to. Uy, gusto niyo mga tabo? Ayun, nagtiyo ang gamit ko. Di ka gusto masakitan. Okay. Sakit kayo. Di ko kaginaway na. Ayoko to. Ayoko, ayoko to. Let it go! Let it go! Pawa! Dito, sulod, sulod! Let it go! Okay! Ay, tama na. Elias, ayun ako kulat tayo. Huwag kayo labot og kisay mag-text-text ako. Kaya ko na ngayon pang-load nimo. Kaya ako'y katrabaho, diri kasabot ka. Elias! Tama na, Elias. Ayoko, Hindi na ako ginawa. makaya kasakit. Sa imong gipakulatan. Wala ko, Elias. Huwag kayo labot. Magilabot pa ka! Magilabot pa! Magilabot pa! Magilabot pa ka! Asa man ni, sir? You're under arrest. Mo, sir, mo na nagulat ka, sir, sama, sir. Nakay warrant of arrest o search warrant. Nakay kaso diri nga bawsi. Ha? Nego ka sa 926. Republic Act 926. Against son and women. Sir, ayaw, sir. Ayaw lang lang pa akong anak. Akong ang bana dahil, sir. Dakpa na, dakpa. Kaya ako, Ano kay kanan, ako'y sir? mapuli, ako'y mapuli. Unsay, unsay buot pasabot ani? Nangulata ka sa imong asawa. Unsa? Ha? Ikaw tiguan nga ka, nagsumbong-sumbong ka. Ah, wala na. Tinawa, sir. Ah, tanawa. Ah, Rape threat, sir, rape threat. Rape coercion. Ipadla ko ikaw sa bilangguan. Ayo, sir, wala ko gibuhat daw. Wala ko gibuhat, gikulatan nimo imo ang asawa do. Sir, Ha? maluoy ka, sir, wala ko gibuhat. Bayot ra bro kag bayot ka gagawa kay kaya imong asawa lalaki, ang babae imong kulataon unsa kung ka? Ha? Naka Amira, kaso. Amira, ayaw, sugod ni papriso ko, Amira. Ka sa article 926 do. Amira! Wala ko, wala na dyan mabuhat niya. Kay ako, kung muli ka, ko, kay prisohon pa sa ko nila. May ikaw na lang may prison siguro. Yes. Sir, gamay pa kaya kung anak, sir, maluoy ka. Ah, sige lang, may Hindi, problema na. Tanawa ko anak, sir. Gamay pa. Jin, ayaw sugod ka mapriso mong papa, Jin. Okay. Amira! Dakpa na na, dakpa. Amira! Tara, Amira! Amira ta sa presinto. Amira! Elias! Elias! Ano na ko, Elias? Tama na, maluoy ka. Maluoy ka. Tama na, maluoy ka. Enjoy ka na ba, girl? Ako naman, Bart! Isa pa, papakunaman. Ako yung tira na, Bart! Tama na, tama na. Tama na. Tama na. Ikaw gina sa kasaranggan ito, ha? Ah! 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 Napisog yun, Dulanday. Ang akong banang si Ilyas. Bukod sa tabang po sa akong mga silingan, hindi na nila maantos kung ginahimo kong punching bag. Di ko man gusto nga mapriso siya kay saan na lang among panggastos sa akong anak. Luwi kayo ang akong anak, Dulanday. Apay kinahanglan mo tagampon si Elias. Aron di na niya usmon pa. Pero sa karon, giplanuhan na namo nga pasayloon na nako siya og iatrasan ako ang kaso aron nga makasugod mi pag-usab. Kauban na among anak. Daghang kay salamat, Dulanday. And more power. Antod sa sunod ni gayon. Inyong suwat magtatampo. Amira. Baby cried the day the circus came to town. 'Cause she didn't want parades just passing by her.